man ni Tagum City Police Station na Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Frederick Delis, nga doon na person of interest kon POI sa pagtulis sa babaeng buntis sa Tagum City nga natabo sa Fe Ayala Village, Barangay Mankilam, Tagum City sa milabay nga adlaw. Sa interview sa XFM Tagum News Team, kang Police Lieutenant Colonel Delis gibuti ang ini nga gihulat na lamang ang resulta sa facial composite pinaagi sa paghulagway sa biktima sa naong sa suspitsado. Kung di sa gayon nga mutugma kini sa giyong POI, gilayong i-file sa kapulisan ang kaso batok sa giyong habal-habal driver. Kung wala naman kay person of interest, nag-match na ito ang POI, so sige, karoon nga hit pagka-file ng case. Kahinumduman nga ang biktima nga si alias Rose, 7 ka bulang buntis, nagsakay og habal-habal nga nanukad sa iyang ipuyan sa Purok Bagani, Barangay Kambugan, Tagum City, paingon unta sa sentrong bahin sa Dakbayan. Apan giagi sa driver sa maling nga direksyon o pag-abot sa lugar ng tabuan, midiklara kini og hold up. Gani, matod sa mga POI pila ang diya pag-ayos ang safety pagkalutoy sa Tagum Proper. So, mahagi kay now nga produce isa-isa composite na to. And then, wala nami balag ang biktima. Sanglit gitiunan kini og kutsilyo og natangag sa tulisan. Ang bag niini nga dunay sulod nga duha ka mga ATM cards, grocery card, PRC ID, usa ka Realme 12 Pro cellular cellphone nga nakatidad og 35,000 pesos og cash nga nakatidad og 78,000 pesos. Dugong sa hepe nga base sa ilang investigasyon, modus na sa suspitsado nga biktima ng iyang pasahero nga dunay potensyal nga nagdala og kwarta og dili ka mahalong butang. Sanglit base sa record sa kapulisan, pipila ka susamang insidente ang nahitabo sa Dakbayan. Apan padayon pa nilang gipalikod ng mga ebidensya aron matumbok kung konektado ba ang pagtulis sa buntis sa ubang parehong insidente. Dugang sa opisyal nga gikatak na usab nilang subayon ng mga habal-habal driver sa Dakbayan nga kani ubos sa inisyatiba sa Tagum City Police Station nga gitawag og uplan asa ka aron pakusgan ang transparency sa mga giilang na masahero nga single motor sa Dakbayan alang sa kaluwasan sa mga pasahero. i-abay ko na po mga PCR personnel na tawagan po mga naman sila na may Yes. nila Oo. mga number nila. So kung posible mag-schedule tao dialogue nila sa every area no kay di pa mabuo na to sa daghan. So every barangay siguro so nga makaya. Giawhag usab ni Police Lieutenant Colonel Delis ang publiko nga una mo sakay og motor, mahimong picturean ang plaka o dili ka selfiehan og ipadala silang kabanay alang sa seguridad. Apan kung magdumili ang driver, giawhag sa hepe ang mga pasahero nga dili musakay para makita og maabot ang ambisyon. Dapat tinaw perminti ato ang vision. Mag Vision X Plus soft gel capsule adlaw-adlaw alang sa nakayusang Pilipino para sa Pilipinas. Katropang Lar Sanyol, XFM News.